Good day. This is Dr. Azami C. Narciso, your subject teacher for CBM 112 Operations Management and TQM. So now, I am going to discuss about the big picture A unit learning outcome B. So unit learning outcome B is about understanding our operation strategy in an international environment. So what are we going to tackle in this ULO B? We are going to tackle about the global view of operations of Boeing, developing missions and strategies, achieving competitive advantage through operations, the 10 strategic operations management decisions, issues in operations strategy, strategy development and implementation, and the global operations strategy options. So, let us start discussing about the global company profile of Boeing. So, you can actually search in Google, guys, about the Boeing jetliner, the 787 state-of-the-art design na Boeing jetliner. Kasi, this is very famous because of its world-class na design in the interior of the airplane, and as well as it's spacious, but not that expensive na services nga ginahatag sa mga passengers. So Boeing sales and supply chain are worldwide. What does it mean? Many clients prefer to book in Boeing jetliner. It's because of the environment inside sa airplane niya, spacious, then relaxing kaayo ang environment. And ang supply chain niya are worldwide. So meaning, katong mga parts on how they actually created the jetliner does not only come from US or a specific country alone. So nagikan po na siya sa lain po nga mga country in which kato nga country nag-specialize ani nga specific nga parts nga maopoy ka ng robust nga naa siya robust design nga gwapo kaayo siya pagka buhat ana nga parts. So mo tong gina-purchase nila sa kato nga company dito sa other country, and then they actually created the Boeing nga katong unsa pinaka the best nga parts from other suppliers in other country. So Boeing has garnered record sales worldwide with 787's state-of-the-art design, more spacious interior, and global suppliers. Kumbaga, if you are in Boeing 787, anak ko sila, pwede daw ka magdagan-dagan dito. Kasi ano siya ka-spacious. Unlike other na mga airline nga kana ganay murag bagsangko na imuhang tuhod sa lingkuranan sa imuhang atubangan, di ba? And then if you go to the comfort room, murag kailangan pa mutindog ang katong naa sa tunga, and then naa sa katong pinakakilid nga aisle para lang makagawas ka nga naa ka dito nga gikan ka dito near sa window. Pero if you go with the Boeing 787, no need na for that. No need to disturb your seatmate para lang mugawas ka mangihi dito sa airplane. So Boeing teamed up with more than 20 international system suppliers to develop technologies and design concepts for the 787. Diba imagine 20 international system supplier ang ilahang gi-tie up para lang jud maka-create sila og world-class na design concept for 787. So Boeing has 70% to 80% of the Dreamliner built by other companies. Okay, so as what I told you, ang supply niya o ang pag-assemble niya o pag-build niya, wala lang siya nagikan sa katong main nga company, pero nagikan pud siya sa katong gi-tie up nila nga mga supplier in other countries. So state-of-the-art composite sections of the 787 are built around the world and shipped to Boeing for final assembly. Do you know that Boeing is not only made in one location? For example, kung si Japan ang naka-assign nga mo-build sa wings sa airplane, and then kung sa Germany, dito ang naka-assign to build the passenger door, dito adyo to gibuhat sa katunga country. Tapos, pag adto nila dito sa US, i-ship lang tong katunga parts, then igo ra siya i-assemble dito sa US, sa Washington. Okay, so imagine grabe kayo siya ka-technical and risky, kay what if dili magtunong or unsa ba dira na ay mga problem. So it is very hard nga kanang ma-address dayon ang issue kasi gikan pa manggod sa lain nga country. Then what if pag shipping magka-problema, okay? So pero anyways,
wala man pud na nahitabo kasi grabe man pud ang monitoring and control ani nila. And then, pag mag-meeting sila, they go with virtual meeting always. Kasi kay lahi-lahi manggut nga parts sa country ang gagikan sa parts on making the Boeing jetliner. So, components from Boeing's worldwide supply chain come together in an assembly line in Everest, Washington. Meaning, dituan na ang final assembly sa Everest, Washington. So, although components come from throughout the world, about 35% of the 787 structures comes from Japanese companies. So nga naman, 'di ba? If we say total quality management, ang pinaka first nga country nga mogawas sa or mukuan sa tong huna-huna is ang Japan. Okay? So, grabe ang crisis nga naagian sa Japan katong 1980s. Pero because they applied total quality management, inana pud kapaspas ang ilahang improvement. Okay, so muna kung nabantayan ninyo, layo na kaayo ang technology and improvement sa Japan. Kita, nagkamang pa sila, naglupad na. Okay, so there are a lot of product coming from the Japan nga reject na para sa ilaha, pero sa ato kanang murag kuan kaayo ta, ano pa na kay sa ato, in pa kaayo na sa ato kasi inana ka-advance ang evolution sa improvement dito sa mga Japanese companies. And then pag moingon tag robust design, pinaka primary jud ana nga masaligan nimo ang Japanese companies. Okay, example kanang Toyota, di ba? Pag moingon gyud tag Toyota ang brand sa car, for example, makaingon jud ta ay gahi kay ni ay nindot kay ni siya. Pag moingon tag Toshiba, for example, Toshiba ang brand sa laptop, ay biskan pag mahulog ni og kapila, functional gihapon ni siya, inana siya kagahi. Okay, so globalization means that domestic production and exporting may no longer be a viable business model. Sa una, enough lang sa ato nga diri alang i-produce or i-manufacture ang kaning product, pero karon tungod kay daghan naman kaayog mga best nga mga resources from other countries, so naga-expand pud ta by exporting and then by going near on that site or location para mas makamura. So, local production and exporting no longer guarantee success or even survival. So, sa panahon na to karon guys, medyo kanang obsolete na kaayo kung dira lang ta permanente ang naa sa ato ang kanang ginahuna-huna nga local production lang permanente, makasurvive ra ta nga diri ra ta permanente. Grabe ang competition. Kung sa other books pa moingon sila nga ang competition karon is ginatawag nga hyper competition, diba? So grabe ang pag-compete sa company to company regarding sa ilahang product. Okay, so palabuan jud nila as always. Okay, this is an example of the 787 state of the art design, diba? As what I told you, dili na kailangan nga pukawon ang natulog nimo nga seatmate para lang nga gawas ka sa aisle, just like sa ilang ko magstorya o lain nga airline industry, pero inana siya kakuan ka classy ang 787 na jetliner. Okay, di ba? Super nice. Yes. Okay, just like here, kadinga part, kung nabantayan ninyo gi-assemble ang head ug ang tail niya, so probably ang head ana niya guys is lahi ang country nga nagbuhat. And ang tail pod ana niya nga part, lahi pod ang country nga nagbuhat. So pag abot nila sa Everest, Washington, igo na lang siya gina-assemble. So di ba it's too risky kay basin dili mag-abot or naay mga problema. What if substandard ang kuan ana? Pero inana kadako ang ilahang trust sa katunga country nga nagbuhat ani. That's why ang cooperation and collaboration pud nila is grabe pud ka strong. Kay para maka-come up sila og inani nga world-class state-of-the-art design na jetliner. So Boeing's global supply chain strategy nga mga suppliers are this. Sample, France, di ba? So unsa man ang mga component gagikan sa France? Passenger doors, wiring, design and PLM software, electric brakes, interior, sa Germany, natay kaning interior lighting, kanang suga gani sa sulod sa kuan. So sila ang nagbuhat ana. So these are an example for that. So sa UK naman, kaning dira sa left side mo na sila ang mga suppliers, pero coming from UK. So sila ang fuel pumps, engines, electronics. So di ba as you notice lahi-lahi jud. So
Kani sila nga mga supplier, they are the best of all the best supplier that they know from other countries. Okay, Japan. Here's Japan. Okay, di ba? Wingbox. So, daghan ang Japan, actually. Mga important pa jud kayo mga components or parts sa Japan. So, ang point ani nato diri, they actually venture for that kind of kanang connection with regards to suppliers. So meaning nag-globalize sila when it comes to their kuan kanang manufacturing level. So unsa may mga reasons nga kailangan ta mag-globalize? Nganong dili man ta ingon nga mo settle lang ta sa local lang nga kuan, local lang nga pag-manufacture sa product or pag-create sa product nato. So unsa may reason? First, para mag-improve ang supply chain. Okay, reduce cost. Maka-reduce di ay sa cost kung mag-outsource ta og labor or even taxes, maka-save ta sa taxes, sa tariff, etc. Then, improve operations. Mas mag-improve siya and understand market and improve products. And attract and retain global talent. This is very crucial. Daghan kaayo tag mga talented and asset nga mga empleyado sa atoa. Pero ang nahitabo nang hawa sila, it's because they cannot see their self growing in your company. So para maiwasan na siya, give them a chance to expand their expertise and to improve themselves. Okay, so that's why mo po na ang reason usahay nga kailangan siya nato mag-globalize. Okay, improve the supply chain. Example, locating facilities closer to unique resources. Auto-design to California to ensure the necessary expertise in contemporary auto design. So, when it comes to contemporary auto design, best kaayo dito sa California nga na-specific nga company nga howd kaayo when it comes to designing. So, why not nga mo magbuhat ka og facility near California so that it would be easy on you to create a new design. Okay, maka-outsource pud ka sa ilaha. Athletic shoe production to China due to low cost of labor and production. For example, mingon ta Nike. Okay, so pag once na sa US na siya buhaton, mahal kayo ang labor cost. But then, pag mga Chinese ang pabuhaton ni mo ana, bahalag ikaw ang muhatag sa materials para maka-ensure ka og high quality siya. Pero ang pabuhaton nimo is mga Chinese, mas makasave ka sa labor cost as compared kung sa US nimo siya ipabuhat. Okay, so we also have perfume essence manufacturer once a presence in Grasse, France, where much of the world's perfume essences are prepared from the flowers of the Mediterranean. Okay, so since kung ang imuhang business involves kanang unsa perfumery, so pwede ka nga naakay ka ng outlet or naakay branch dito sa France kay most of essences manggod, flower essence, perfume essences is gikan dito sa France. It's because their flowers is very kanang unique and then lahi jud ang ilahang essence. Okay, so reduce cost. Foreign locations with lower wage rates can lower direct and indirect cost. Ngano man? Naamo mga trade agreements that can lower their tariff. For example, Maquiladoras, World Trade Organization, NAFTA, APEC, SIATO, Mercosur, CAFTA, European Union. So, ang pinaka-common ani is ang EU and WTO, no? It has been said that if you are a member, for example, of that organizations, then naapod kay mga perks or mga privileges. Okay? So, kung ang country is member in the European Union, naatay kumbaga makaingon ta mga na mga discounts with regards sa tariff, with regards sa taxes pag once nga member. Pero pag once nga dili member, so of course kailangan ka mobayad sa full price niya. Okay, so mao nang ang uban naga-involve sila og kanang mga naga-join sila og kanang mga organization. Okay? So example, US cartoon production at home in Manila. Do you know that Fred Flintstone is not from Bedrock? The cartoon character is actually from Manila. So are Tom and Jerry, Aladdin, and Donald Duck, diba? Growing up with this US cartoon networks, wala ta nagdahom nga ang nagbuhat di ay nagdrawing day ani ang nagbuhat sa mga sketch is gikan di ay sa Manila. So, Pinoy de Asia. 90% of American television cartoons are produced in Asia and India, with the Philippines leading the way.
Major studios like Disney, Marvel, Warner Brothers, and Hanna-Barbera sent storyboard cartoons, actions outlines, and voice tracks to the Philippines. So artists draw, paint, and film about 20,000 sketches for a 30 minutes episode. And cost incurred ran around $130,000 to produce episodes in the Philippines. Maura na ang magasto sa US. Pero kung magpa-produce sila sa Korea, maka-incur sila gasto nga $160,000. Pero pag diraan sila sa US, ang ilang magasto is $500,000. Diba? Dako jud kaayo sila na save. Nag-outsource sila og Pinoy nga mga artist nga maoy mo drawing sa ilahang gusto nga kuan, cartoon characters. So that's why nag-outsource sila. Wala sila nagapabuhat dito sa US kay mas madak-an sila sa labor cost. Okay, so okay, here is Fred Flintstone, Tom and Jerry, okay, Aladdin, diba? So kaila jud ta ani kay kanang fan biya putta usahay sa kaning mga cartoon nga mga salida, and even gani gina-adapt ni siya in live action or real life. So improve operations, understand differences between how business is handled in other countries. So for example, in Japan, regarding sa inventory management, gikan sa batch production, kana ganing tahay nagaraya, mag-produce ka o by batch nga nagaraya. Batch 1, mao ni siya ang na-produce 50 nagarayas, 50 pieces of nagarayas. Pero pag abot atong time nga katuganing nakaagi sila og crisis in the 1980s. So since it is impossible for them to produce by batch, it's because ning-agi og recession ang kanang country, and then ang mga tao is nagka-problema. So mao na nga time nga na create ang just-in-time nga inventory technique. Okay, just-in-time means dili ka mag-produce og by batch. So kung unsa lang ang imuhang kailangan for that day, then mao ra pud na pud imong i-produce. Kaso nalang na siya computation nga napud siya reorder point nga kailangan gud gihapon kag buffer, pero dili siya pare sa batch ba nga mas daghan siya. Example again is Scandinavians. They are very good in ergonomics, okay? Whenever gani naatay mga new nga i-develop sa ato ang product, Scandinavians is very good on that. For example, may tagkanang chair. So una enough naman lang sa ato ang monoblock chair, di ba? Pero nga namang nagpa-create pa tag office chair in which nga katong pwede nga mo taas ang ato ang chair, pwede mo baba, pwede pud siya mawala ang kanang sandiganan kay para makatulog pa ka didto. Okay, so kanang ergonomics manggod, it's the study of on how you can save motion versus sa kanang mga equipment or materials nga imuhang imuhang gina-operate. Example, katong mga mason sa una, mag-ano pa sila, isa-isahon jud na nila og carry ang mga dagko kay nga stones para lang jud maka-create o maka-build og house. Pero ang sa karon dili na siya ingon nga isa-isahon, kay nanatay mga dump truck, nanaputay mga wheelbarrow nga mas maka-save sa motion and time pud nato. Mas makaiwas pud siya sa mga accident and everything. So Scandinavians are very good on that. So international operations can improve response time and customer service too. So next, reasons to globalize, understanding market. Okay, kaila man ta ani mga kaning Whirlpool nga brand, di ba? They are a maker of refrigerators, appliances, and washing machines. Pero unusual kay nga makakita ka og refrigerator nga inana ka colorful, right? Naka green, blue, red. So ang kaning inani nga mga kind of kanang refrigerators, guys, these are offered in India. Ang usual ani. Kasi ang setup manggod sa culture sa India, ang ilaha manggong refrigerator is ginamutang nila sa living room.
So meaning mahimo siyang part of the decoration of the interior design nimo dira sa living room. So mao nang inaana siya ka colorful. And usually for example kita nga mga Pinoy wala na siya sa living room nakabutang. Nakabutang na siya sa kitchen nato. So mao nang ang usual nga color sa ato ang refrigerator is nasa white, nasa black, gray, inana ra. Pero unlike sa India, nakaano siya, colorful jud siya para maka-add og beauty sa ilang living room. So, interacting with foreign customers, suppliers, competition can lead to new opportunities. Example, cell phone design move from Europe to Japan. Kasi, grabe ang advancement when it comes to kanang gadgets dito sa Japan. Kumbaga, kung sa Japan pa na siya gibuhat, declining stage na ang kana nga product. Pero kung kanang reclining stage gibaligya na siya diri sa Philippines, introductory stage pa na diri sa Philippines. Di ba? Sabta nato usahay mo daw tag reject gikan sa Japan. Kay it's because functional pa man good, gwapo pa man jud good kaayo. Gi-reject lang na dito sa ilaha, it's because dili na siya in. Naanay mas gwapo nga ilahang na discover. Inana sila ka-advance ang mga Japan products. Okay? So, kato, i-extend ang product life cycle. Declining na sa Japan, pero instead nga ilaha to siyang i-junk ang kato nga gadget, ilaha na lang tong i-resell sa Philippines. Example, because we are a developing country. So, kung i-resell nila to dito diri sa Philippines, so of course, diri asa ato ay introductory pa lang na siya. Murag, wow, kuyaw pa kaayo na siya sa ato adri. Okay, so mo nang that's also a strategy on how you are going to make use of your junk products. Sig magamit pa di ay, di ba? Okay, so improve products. We need an even better understanding of differences in culture and of the way business is handled in different countries. Okay, in addition po di ay katong sa Whirlpool, ang Whirlpool sa katong naay mga four seasons, for example, naa jud nay always jud na nga ang baligya nila nga washing machine is naay dryer. Always jud na siya. Pero sa mga tropical nga mga country like us, diri sa Philippines, option na nimo kumupalit kag dryer. Kay of course grabe bi kainit diri murag minutes lang ang atong pabutan, wala lay oras, mauga na ang ato ang kuan, mauga na ang ato ang linabhan. So, pero pag dito ka sa katong mga bugnaw nga countries or countries nga naay four seasons, ang kaning Whirlpool is that naadyo na sila appeal nga dryer sa ilang gina-offer nga washing machine. Okay? Improved understanding as a result of a local presence permits firms to customize products and services to meet unique cultural needs in foreign markets. And then attract and retain global talent, offer them better employment opportunities. Kung mabantayan nimo nga ang kana siya nga empleyado kay asset jud kaayo, do not let go of it. Okay, so panggaon jud nato siya kung tagaan ko nato siya og mga better employment opportunities. Kay mao na siya ang mas maka-improve pa sa imuhang company. Basin ang ending manggod ana, basig mao na no imo compete sa imong company, diba? So it's a big loss kung imuha na siyang pakawalan na ang inana nga mga global who has a global talent. Okay, so better growth opportunities and insulation against unemployment. Relocate unneeded personnel to more prosperous locations. Okay, diri may tag roast bake shop. Over naman kaayo kadaghan ang ilahang mga crew diri. Pero dito sa roast bake shop sa Kapalong, gamay ra mag-crew dito tapos daghang customer. So why not i-relocate nato tong mga unneeded personnel diri sa kanang Asunsyon. For example, i-transfer nato siya dito sa Kapalong para dili pud ta madehado sa ato ang gibayad sa iya. So nagtrabaho jud sila. So wala lang sila natulog dira sa ilahang trabaho. Yes, cultural and ethical issues. Cultures can be quite different. Aware naman taan nino, di ba? Attitudes can be quite different towards punctuality,
lunch breaks, environment, intellectual property, thievery, bribery, child labor. Example, ana, bribery. We are very particular for this. Since you are an accounting students, aware man jud siguro mo nga, you are not allowed to take any tokens from your client, right? Kay kung imuha ng gidawat, tapos naa siya gipamalig, gipa-audit, or unsa ba diraa, so it's a sign of bribery. Tama? Pero pag once naa ka sa China, dili na siya matawag nga bribery because it is a culture for them. Muna siya ginatawag nga guanxi. Guanxi, Guanxi. Guanxi. It's a culture for them in which nga kita nga mga kita nga nagkailangan og client, kailangan nato siya, kailangan ta mag-create og strong relationship to them. And one way in creating strong relationship to them is by giving them gifts or token. So para sa ilaha, pasok ang bribery, pasok ang katong gift giving, sorry. So mo na ang guanxi, it's incorporated with gift giving. So dili na mahimo nga bribery sa China. Pero diri sa ato sa Philippines, nihatag lang gani ka dira, ala gibribe na, hala nagpabayad si ma'am or sir, ana na siya, dako na kay siyang issue. Okay, another is punctuality. Diri sa ato ingon tag Pinoy time, always na nga makaingon tanong nga 1 hour late, na sige sabtan kay Pinoy man. Pero ang sa Japan, alas 9 ang sabot, ni abot kag alas 9, according to them, you're already 10 minutes late. Dapat sa'yo jud ka. Stricto kayo mga Japanese, actually. Pero ang mga Latin Americans, lahi pud ilaha guys. Nagsabot ta, okay, mag-dinner ta alas 9. It would be very disrespectful to them kung moabot pud ka og impunto alas 9. Kay para manggod na si ilaha kay kanang 9 nga giingon nila, kanang time nga giingon nila, preparation time pa na nila. So kailangan jud nga magpa-late ka og 1 hour. Lahi pud ang Latin Americans, di ba? So kailangan kung mo trabaho ka sa laing lugar, please be careful with the observance and what are the do's and don'ts and what are the cultural and ethical issues nila dito. Okay? So, bantayanan dyan na nato kay basig mauna no rason nga nganong makulong ka. For example, pinaka-worst is that kanang mabitay pa jud kay namagoy mga country nga stricto kaayo, Middle East, di ba? Punishable by death. Nga tungod kay inaani lang wala nagsunod sa ilahang culture or ilahang kanang laws po dito. So worst case scenario na siya. Developing missions and strategy. Mission statement tell an organization where it is going. Okay? Mupod na siya ang kanang purpose. Nganong na-create ang kaning organization, di ba? So, kailangan jud nga naatay mission kasi that's our purpose on creating this. Moingon tag si what are our mission? To provide quality instruction, research, and extension services. So, dapat si ang tanan niya nga mga actions or ang tanan niya nga mga services is naka-inline siya sa katong mission nga giset nila. Dili siya pwede nga mukalit lang og unsa mo segue og lain. Kay mao man to ang ilahang mission. Okay? Karon naa si strategy. The strategy tells the organization how to get there. Diba? If naatay mission, dili na siya ingon nga inana kadali ang pag-achieve ana niya. That is why kailangan natong strategy or mga action plans nga pwede nato buhaton para mas mapadali ang pag-achieve nato sa mission. Remember, most of the long-term plans is mudagan siya 10 years. Pero sa karon guys, dili na 10 years ang usual na long-term plans. It's usually 5 years. Okay, so within that span of 5 years, how are you going to realize your mission? Muna siya nga kailangan ka mag-create og strategy. Actually, there are a lot of strategy nga pwede nato siya gamiton, para makatabang on achieving the mission. Okay? So, mission tells where is the organization going. It is also the organization's purpose for being. It answers what do we contribute to society.
Okay, and it provides boundaries and focus. Kani ikaduha, kani siya nga part. Kani siya nga part tackles about the corporate social responsibility, CSR. CSR is not mandatory nga kailangan ang mga company na adjud tay makontribute sa society, pero it is a way mampudgod. It is a way of paying back or giving back to our stakeholders. So mao nang nahimo jud siyang mission karon nga, although it is not mandatory, pero pag once wala ka ana, kanang wala murag ulahi pud kaayo ang imuhang company. And take note that mas tangkilikon sa mga customer ang katong mga companies nga naapoy na ikatabang sa ilaha. Okay? Strategic process. So muna, nag-create og mission, actually napay vision ana, di ba? Vision, mission, nya. Functional areas mission. Kung pila ka department ang naa sa company, mao po na siya mag-create po na sila individual nga mission nga naka-anchored sa ilahang department. Tay si marketing na siya specific nga mission pod nga pang marketing, dili po siya pang operation. Okay? So pero kana siya naka-tailor na siya sa organization's mission. Dili pwede nga maglahi-lahi ni si marketing og mission nga wala siya naka-anchor diri. Mao man ni ang ato ang big umbrella. So what is under this kaning organization's mission? Mao po na dapat ang itackle sa per function. Okay? So let's tackle about strategy again. It is an action plan to achieve the mission. So functional areas have strategies. Tama jud na siya kay puhon pag manarbaho na mo under the accounting office, naapod mo'y time ana to formulate your own functional strategies. Okay, so strategies exploit opportunities and strengths, neutralize threats, and avoid weaknesses. So actually this tackles about the SWOT analysis. Pero we are not going to discuss in detail the SWOT analysis here kasi ma-discuss man gud na sa other subjects ninyo, no. So of course ang ato ang buhaton ana is strengthen nato itong strength para gamito nato nga mag-grab nato ang opportunity. Ang positive man gud is strength and opportunity, while ang negative is weaknesses and threats. Pero take note that we have two environment, the controllable and the uncontrollable environment. Controllable environment, it is also classified as internal environment. Muna siya sa strength and weaknesses. Sabutan niya nga ang company is pwede ang company makamanipulate, maka-do something regarding sa strength nila and weaknesses. While ang opportunities and threats, those are the uncontrollable environment. Okay, those are environment nga wala kay way nga makontrol siya, ma-minimize siya, ma-increase siya, sa musugot kag sa dili, mugawas dyan na siya. Example, threat. Makaingon ba ka sa imong competitor, uy, ayaw pagbaligya diri pareha inaani nga kuan ha, nga baligya ha, kay ako ra jud dapat magkuan ani. Makaingon ba ka ana sa lain? Di ba dili? So that's an example of uncontrollable one under threat. Okay? So may nga opportunity. Okay, kanibang pandemic, is it just a threat or pwede po ni siya mahimong opportunity? Diba? Kung ang other nga mga sa other country ang school dito usual na lang sa ilaha ang online learning. Diri sa ato is it's unusual because naana jud ta og face to face pa, right? Pero tungod kay naa ang pandemic, at some point in the brighter side, nahimo pud siyang opportunity nga kita maka-adapt pud ta sa international way of teaching, in which nag-venture ta into different learning management system like Kuiper, Schoology, Edmodo, and others. And then nag-venture pud ta sa online na video conferencing. Dili na to needed kaayo ang katong face to face. So at some point, depende man gud na sa imuhang panlantaw. It's either himuon nimo siya og negative or positive. Ba? Okay, next. Mo ni siya example sa SWOT matrix. 'Di ba? Kani strength. Kani nga cell, kaning cell nga naay mga unsa sulat dire. Diri ka magbuhat og strategy.
ibangga nimo siya sa cell diri sa kani. For example, strength dira. Okay, wait lang. Then opportunities in here. So, ang imong ibutang nga strategy diri how can strength be employed to take advantage of the opportunities? Okay? Diri naman nga side, pero ang imong basihan guys is kani kay diri amang kana ay control ang strength, internal environment kani wala kay control aning duha. So meaning para maka-grab ka sa opportunity and ma-eliminate ang threat, kailangan mo hatag kag strategy based sa strength and weaknesses. Example, diri ang cell. How can weaknesses be overcome to take advantage of or exploit the opportunities? Buhat ka strategy dira. Okay, diri apod nga side, how can strength be used to counteract threats that tend to hinder the attainment of VMO and the exploitation of opportunities? Gamiton nimo ang strength para ma-eliminate si threat. And diri apod nga part, how can weaknesses be overcome to counteract threat? Okay? Maghimo kag way para mawala si weaknesses para ma-eliminate nato ang ato ang threat. So, this is just a one way on making a strategy. As what I told you guys, there are a lots of ways on how you are going to make a strategy. Okay? Now, achieving competitive advantage through operation. What is competitive advantage? It implies the creation of a system that has a unique advantage over competitors. The idea is to create customer value in an efficient and sustainable way. Kumbaga, unsay naa sa imuha nga wala sa uban. Example, unsay naa ni UM nga wala sa uban nga mga school. Nganong diri aman jud mo nag-enroll ni UM despite sa madunggan ninyo nga mga negative nga mga istorya? Or nganong wala man mo dito nag-enroll sa lain nga school nga daghan man kay positive nga gipang-ingon dito, di ba? So meaning naa jay competitive advantage si UM over sa other nga school. Okay? So mao na siya ang competitive advantage. Kailangan jud ka mohatag og kanang pinaka-primary nga gina-offer nimo sa imuhang businesses. Nga mao na siya ang rason nga nganong ginabalik-balikan nimo na siya dira. For example, I am very fond of kanang mag-ato-ato mga restaurant, explore dishes, for example. So in Tagum, halos nalibot na nako tanan dira ang restaurant actually. Pero najud ko ginabalik-balikan dira. Okay, for example, I go to Miko's Brew. It's because mainly ang akong ginabalikan dira is internet connection. Grabe ka paspas. I go to Dance Cafe. It's because of their options in coffee. Daghan kay silang options sa coffee. As in, kanang malingaw ka, it's because I'm a coffee lover. I go to Alezia's Cafe, kanang atbang na sa Dance Cafe. It's because pang master chef ang ilahang mga menu. Okay, nakatry na mo dira mga steak nila, kanang baby back ribs nila, ilahang kanang chicken, lahi ra jud siya. I go to UU, for example, it's because of their salads. Lahi ra jud lang mga salad po dira, honey crunch, garden salad, ana. Then dinagko pod ang ilahang servings, then sulit pod siya. Okay, so mao na ang mga usay ginabalik-balikan ako. Then another, I go to Suki Desu. It's because barato ra kaayo siya, pero makaingon jud kag lami, and then sulit pod jud kaayo ang iyahang servings, and Japanese jud ang iyahang ganing iyahang taste nga gina-offer. Okay, so those are their different competitive advantage. The reason nganong nagbalik-balik ka ana nga company or kana nga business. So kailangan jud na i-maintain. Okay, next. Strategies for competitive advantage. Another strategy. First, differentiation, better or at least different. Mura siya katong competitive advantage. Cost leadership, niadto ko diri because it's cheaper. Di ba? Pwede siya mahimong strategy. Kanang cheap ang imuhang mga gipamaligya. Pero dili siya sa ingon nga na-sacrifice ang iyang quality. Okay? And then response, more responsive. Kanang paspas kaayo sila mo address sa imong mga issues and concerns.
Differentiation. Uniqueness can go beyond both on the physical characteristics and service attributes to encompass everything that impacts customers' perception of value. Okay? Example, safe skin na gloves. In US, they prefer safe skin na gloves. It's because it is not just used for protection against viruses, bacteria, or skin infection. Pero ginagamit na nila, it's because it's dermatologically tested in which it moistures your skin after using it. 'Di ba? So dili lang siya for kanang protection nimo, pero pampagwapo pud siya sa imuhang skin, imuhang kamot. So, leading edge product. Another is Magic Kingdoms. So, experience differentiation. We go to Disneyland, it's because we want to experience what it's like to be kid again. It's not about the rides, but it's about the environment and it's about the ambience. So that's why, Kuya Jud, when it comes to tourist spots, you always go there. Okay? So, competing on cost, provide the maximum value as perceived by customer. Pero it does not imply low quality. Examples of Virgin Airlines, no? Ang pricing and servicing nila is barato ra. Pero unfortunately karon nag-file og bankruptcy to si Richard Branson. Diba katong may dyslexia nga sakit. Okay, pero katong time nga prime pa ang iyahang business, Virgin Airlines is very sikat because of its cheap price and services. Walmart is also very famous. It's because of the small overhead shrinkage and distribution costs. Kanang everyday sale and ginakumpit nila ang ilahang sale sa sale pud nila nga existing. So mo nang mas barato. And McDonald's, it offers basic fast food meals at low prices. Internationally acclaimed ang McDonald's as the best fast food restaurant in the world. Except daw for the Philippines. Dili man number 1 ang McDonald's sa Philippines. Kaya according to them, it's because of that stupid B. Diba? So, sa makagets lang, guys. Okay, so, yan. Kani si Richard Branson. Pero sad to say, karon kay nag-file daw siya bankruptcy. Naigo po siya siguro siya sa pandemic. Okay. Competing on response. Naay mga kanang kliyente nga grabe ka rich. They do not want others to have the same cars nga naa sila. Sumunang naga-customize sila. And Toyota is very good and welcoming on that specific nga kanang gusto sa ato ang mga kliyente. Naga-customize sila pero at a price. Shakey's, if it's late, it's free. Ka-remember ko atong Father's Day, year 2018, nga nag-order silang pizza, pero nana sila specific nga time of delivery, na late man to ang katong nag-deliver ato. So, gihatag na for free ang ilahang pizza. So, if it's late, it's free. Okay? So, kuan to siya sa, ang katong pambayad ato, naman ko na cost department ang kuan pod, ang Shakey's. So, dito, mismo nakaltas sa ilaha mismo ang katong kuan, pizza. Wala nakabayad ang nag-order. Timeliness is quickness. FedEx. Sa ilang kuan, where it absolutely positively has to be there overnight. Tag LBC, diba? Hari ng padala. Ayun, tag-ana. So, kanina, discuss na nino, product life cycle has 4 cycles. The introduction, the growth, the maturity, and the decline. Okay? So, ang mga companies nga wala nag-a-adapt sa new, padulong dyan na sila sa declining. So, maunang ang mga analog TVs, halos wala na DVDs, wala na typewriter, obsolete na kaayo siya. Okay? So, ang uban, nga wala nag-adapt ana, just like what happened to Kodak, nagsalig sila nga ang ilaha gihapong mga camera ang kusog kay sa una. So, what happened is that
kuan sila na alasan sila, and then karon murag halos wala na jud sila sa lineup sa mga best nga mga in digital camera. Okay, so implementing strategic decision. Yan. Example, there are two drug companies, the brand name drugs and then the generic drugs corporation. So, depende man gud na sa imuha kung unsa imuhang i-apply. The differentiation strategy ba or low cost strategy ba? Pero of course, pag mo gamit ka ni kag differentiation strategy, expect nga mas madak-an jud ka, mas mahalan jud ka kasi mo invest ka in research and development. Unlike low cost strategy nga katong minimum requirements lang niya, standard requirements lang niya ang kailangan. Okay? So wala na ni siya. Okay, last topic na to is global operation strategy options. We have 4. Pwede po ni magamit. International strategy. Just, involved lang in import and export or licensing existing product. Ana lang. Usual man ni siya, nag-export ka to other countries. Saging, for example. Nag-expand lang kasi imuhang market to other countries. Pero, wala kay change something. So, ang nahitabo, nabilong siya sa low ang local responsiveness. Nga naman, nag-export ka dito sa Middle East. Wala man nimo giusab imuhang product, di ba? According sa ilang culture, same product gihapon kung gikan siya sa Philippines. Nag-expand lang kasi imuhang market. Pero in terms sa cost reduction, low lang siya gihapon kay mubayad man kag mga tarifa ug mga taxes, mas madak-an man ka sa cost reduction sa imuhang cost ana. Next is ang global strategy. Example, US cartoon production. Katong gibuhat sa US Cartoon Networks, Fred Flintstone, ana, di ba? So, dira na siya mabilong. Ang local responsiveness niya is low, kaya ang market nila ato is US. Although Filipinos ang mga nagbuhat, pero ang cost reduction nila is high, meaning dako silang na-save. Dako silang na-reduce sa cost. Kaysa sa dito nila sila gipabuhat sa kuan. Dito gipabuhat sa US. Okay, next is multi-domestic strategy. Best example is McDonald's. Yeah, later mag-discuss ta ani. So meaning McDonald's is very particular sa mga offering nila sa other countries. Okay? And then ang pinaka-the best is ang transnational strategy, pero of course costly. Example is ang Boeing 787. Taas ang local responsiveness. Okay? Then taas pod ang cost reduction. Taas ang cost reduction, naka-save sila. Pero of course, dili siya ingon nga ginagmay nga savings. Okay, dinagko man pod ay ginagmay lang ang na-save, pero dagko man pod good na ilang expenses. Okay, pero para sa ilaha, mas maka-save sila kay mas barato man ang mga parts dito sa other countries ana compared kung sa purely sa US nila na gikuha. Okay? McDonald's. By 2003, restaurant sales were down nearly 5% and profits were down by 11%, making its food healthier through continuous innovation. So 2003, 2006 and 2010. Okay? Kay katumanggod kaning manggod nga years, nagkuan sila ani sa issue sa obesity in America. And very primary nga naka-contribute sa obesity is ang mga fast food chain. So, to address that, ang McDonald's dito sa America, nag-offer sila og mga healthy nga mga foods, just like salad. Kani siya, kaning, unsa gani ni siya, kanang mura siya panini something. And then kani siya is real fruit smoothies, dili tong powdered jud. So mo na ang ilang gi-address ana. Okay, next. They switch to trans fat free cooking oil kaysa atong normal nga cooking oil nga maka-contribute sa fat, diba? So 2008 McDonald's Canada successfully completes transition to a trans fat free canola oil blend cooking oil. Okay, then in the multi-domestic strategy, Mac Arabia's grilled chicken in Arabic bread. They actually also made Shogun burgers, teriyaki pork in Hong Kong. Kani in Hong Kong lang nagi-offer
ang kanina mga Mac Arabias dito ra pud ni sa mga Arabic countries. So dili siya same. That is what we call multi-domestic, different offering based on the culture. Okay? Mac shawarmas or kosher meat in Israel. Nag-offer po sila bulgogi brothers in burger, sorry, in South Korea, and Mac spicy paneer in India, katong famous nga cheese sa India. Okay, so mao na ang lagi na offer dito So diri sa ato di ba wala man ni sila. Lahi man pud jud gud ang sa Pinoy. Kita nga mga Pinoy no, kailangan lang jud na ay rice, di ba? Nya, barato lang jud siya. So sulbad na siya. Inana ta. Okay, high margin coffees in 2009 and Chipotle barbecue in 2011. So, diri although natin brewed coffee, pero sa uban nga mga country guys, na sila yung mga high margin coffees. Ang na-notice lang nako diri is katong sa Manila, matukag na iya Terminal 3, na sila yung McCafe dyo dito nga mo-offer silang mga iced, hot, o mga blended nga mga coffee. Di ba? Siya pang Starbucks. So, napod sila Chipotle barbecue bacon Angus. Lami biya ni kaayo kay kumukaon man ganita sa kanang minute burger nga Angus burger nila, di ba? Lami kayo siya. So, naga-offer pod. Napod sila gina-offer ani sa other nga country. So, kaso lang nagka-experience to sila og menu creep nga problem. Kanang sa kadaghan siguro og menu guys ba, naglibog na ang mga customer og asa ang ilang pilion, in which makadugang siya sa taas nga pila. So mautong nag-reduce sila og menu items. Okay, so nag-focus na lang sila kung unsa tong mga best seller to address that. And then nag-venture sila to low price strategy. And ang pinaka halinon ka ay sa low price strategy is ang ilang sundae, diba? Barato ra, sundae and ang cheeseburger nila. So, this is an example of the Mac Cafe in France man siguro ni siya. So, high-end ang ilang kuan. Then, when you go to Germany, they have beers. Kasi, sa Germany manggod, kuan manggod na dira kanang grabe manggod ay dira abi ang mga brewery sa gikan, high-end nga mga brewery. So, they are offering beers. Pero diri sa to walay beer. In Japan, they have Sakura McFloat. They are offering that. Napod na diri ano. Okay. And then kuyaw pod ni sila og mga structure sa building. In Ohio, wa mo siya white mansion. In Canada, di ba playful kaayo. In New Zealand, golden something ang structure. In Australia, mo siya pang UFO ang design. In Mexico, ana ka high-end. Ana jud siya ka high-end, kagwapo ang ilahang McCafe kanang murag pang ano jud siya, pang world class. In Hungary, Budapest, okay ana, Texas, siya white mansion gihapon. New York, South Korea. I think this is South Korea dara na SK diri. South Korea. Di ba cute kaayo? And then, sa Italy. Nice kaayo sa Italy. Romantic. Very romantic ang ilang kuan. Pero ang pinaka-the best daw is in Hong Kong. According to them. Okay, di ba? More siya ka ng fast food gihapon siya pero nakalaray na diradaan. Pili-pili na lang ka. Mura kag naa sa Vikings. Nana siya ka the best. So, according sa research, ang must try jud nga balikan jud nga McDonald's is ang Hong Kong. So makaadto na unta tanong mahuman na unta ning pandemic para maka-international travel na ta. Mao jud na ako ang very kana dream sa karon. Nahuman ako sa ako ang studies. So it's time for travel and relaxation. I hope kamo pud guys. Okay, that's it for unit learning outcome B. So we are done discussing the unit learning outcome A and unit learning outcome B, meaning that's all for the coverage of the first examination. I hope you learn a lot and don't forget to subscribe in my YouTube channel kay para ma-update mo if ever nga na ako'y i-upload ng mga videos. So that's it. See you!